Hi, kumusta mga suking tigpaminaw sa akong channel. Medyo wala ko ninyo nakit og bagong upload sa akong channel tungod kay medyo na ay problema ako napiktuhan sa problema pareha sa akong i-upload kini ang akong suliran karon ako mahinuin na suliran na sad medyo naalay problema gamay sa pamilya na kinahanglan akong atimanon kay mas importante ang pamilya. Sab dunay kausaban ng akong channel kay si YouTube nagpadala nako og email nga kung mahimo akong pasbon gamay ang akong presentation sa akong channel kay adlaw-adlaw lagi ta magpadala og mga videos, audio kunya naay gireklamo nga gamay although dili hinoon ni delete ang akong video pero ang uban ako na lang gi-delete og akong usbon og construct para dili kay ta mabugatan sa copyright man gyud ang may gamay sad nga bantayanan diri sa YouTube. So akong paningwahon nga magsabot mo nako pasabot mo sa mga panghitabo akong gusto kumong kanunay mong mapadalhan o makalingaw nga mga drama pero gumikan sa mga kakulian nga nahitabo so banay sa akong pamilya. Medyo na undang tagamay wa ko ka-upload kaya usasad ang signal medyo lisod po diri sa among dapit o usahay na ay brown out na say usahay ang network or ang problema sad sa gadget cellphone na makahatag sad og gamay kakulian sa pag-save na to mao nga usahay makadungog mo og ay kagaskas kadungog mo na ay laing sounds nga imong madunggan tungod kay kanigong among lugar na ay diri sa among bukid na sa mga iro na ay mga langgam nga layo-layo tagamay sa syudad. So mabalik na ko og padala og mga videos og akong paningkamutan nga malingaw lang gihapon mo sa pagpaminaw. Naot pa unta nga padayon mong mo tan-aw, mo like sa akong videos og ang uban nga wala pa maka-subscribe, subscribe na lang po. So ang akong i-upload aning video sa kini ka istorya sa magtiayon nga ang banay labihan gyud ka sugarol labihan ka badlongon palahubog pa gyud. So naa kay kausaban nga may tabo sa iyang bana ug kamoy pasultihon unsa may inyong ikasulti palihog lang paminaw sa drama hangtod sa tumoy kay magsugod na sad ta og upload kini si Bisdak Bisayang dako manghinaot sa inyong maayong panglawas o sa inyong kalipay labi na sa inyong mga tagsa-tagsa kapamilya. Salamat. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon.
Isto Divino. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga mohamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN. Say a prayer more gina tumigala atong nagkanan migala nga magampo kita kanunay sa atong health, no? Labi na karon nga dunay dagsang coronavirus. Ang Ginoo lagi magbuti na to. Magampo kita migala. Okay. Bueno, dito maglangan kining suwatan po ko itong hatagan o pagtagan na pinadagan ni Jesus sa kababae nga magpatawag lang sa nga Linda. Kini ako problema, mura og nakadungog na ko nga dunay nagpada sa inyong tulumanon nga amgit-amgit og problema nako. Pero taod-taod na noon to. Bahin mo gud ina akong bana nga grabe ka sugarol. Unya kun mao say mo inom, musugot na lang sa magbuntagay kinom. Ako tayo maugtas. Ingon magud ini ang dagan sa mga panghitabo. Mingit-ngit naman lang, uy. Wa pa magid maabot si Ador nga nangita og kahuman para malungag. Kigutom na ra bang among anak? Hasta ko gutom na sad. Ay. Nay, kaon ako ba? Gutom na kayo ko. Ay, kining na. Kuha man ko'y kwarta diri na. Uy, paabuto na to sa tatay ni mo nga nangitag kahuwaman ha. Inig-abuto niya, palatad daag lutong daan nga makaon. Kay ngit-ngit naman. Apiki na magmaglungag ta, ha? Manan ako, gutom na kayo ko. Kaon ako. Sige, bueno. Tanang nga to silang lula ni mo. Tana, basi doon makaon dito. Tana, ato ta silang lula ni. Uy! Hurro na kwarta na ko na. Lasa niyo eh. Hey! Oh, pildi na sa ko. Haka na eh. Paano ko'y kwarta? Uli na ko eh. Malas kayo. Uli na ko. Ay, pastilan ni mo, Linda. Nagpaabot ka pa yun sa imong bana nga gigutom naman ang inyong anak. Hasta ka gigutom, kay pertigo ni mong nakakaon sa gisukan kong kanon ug inununan. Ka ba yaning Ador, uy? Dugay mo kayo nabalik ka nangitag kahuwaman, uy. Pasiko ito makahuwam da. Ay, wagot tatot. Base ni noog na dito to susugal. Kay kanang bana ni mo, bisan daginuton ang kwarta. Basta makapis. Nugal yun na. Kalog na gid kinay siyang utok ug mo na iyang gibuhat. Nagpaabot ko kay way malungag pinya manugal hinuon siya. Ay, basta nagduda gyud ko nga nasangit to sugal. Ay nga no bitaw nga kana may gipamana nimo. Kadagan nanguyab nimo nga tarong. Pero diha kayo daan ng taong way ayo. Sige na ma, uy, ulit na Miss Dudong ma. Salamat kaayo ma, kay nabusog gitaon ming duha. Tula kayo kukuha sabi. Na. Oh, dawata ning 20 pesos od. Dudong oh. O ikaw Linda, lagamita la ni akong 200 pesos kay nahibaon kung wa kay daron nga kwarta. Nga way daan ang imong bana nga may uli og bay. O mobalik ka ra gihapon aron manghuwa mo kwarta. Nakuha ning daan ang 200 pesos. Ay, salamat kay maha. Salamat kay kaayo. Tuwa sa ibugas dito sa kuan balde. Pagtakos dito tulo ka kilo, ha? Para doon amoy malungag. Sige na, aron makapauli na mo. Human ko mahatagi ni mama og kwarta, nagtakos dayon kog 3 ka kilo nga bugas sa iyang balde nga gisudlan sa bugas. Pag uli na ko sa bahay uban sa among anak, diha na si Ador nga naghinuktok, murag gyud na matyan. May kay ni anak ka. Nausa man ang taong ka, uy. Dugay ka magay na uli nga nangitag kahuwaman. Niadto na lang ko ni Dudong, kaming duhang Dudong, niadto ming mama. Dito mi kaon kay gigutom na kay mistanan. Oh, Nya day. Ada mo din magkaon day para nako. Uma ay. Gutom ako. si gutom. Pwede ka maglungag. Asa na mo da? Awan sa magay nagkahuwam ta awa. Hawa. Kunya, asa may mo nahuwaman nga kwarta ba? Ang bibi, ano ang kaupay itong bugas? Wa na ko ya. Siwa na, uy! Hurot na. Ha? O na hurot na! Nakagim ko sa takan ya. Akong gihantak. Hurot. Hey, ginung... Oh, raon sa kanimal gidi mo, Ador. Huwag kay ayo nga pagkabana. Ah! Huwag kay ayo nga pagkabana. Pagkabana. Babas! Babas! Yung mga
kaayo ni tawana. Gusto yung pagagpas ni mama. Nakahuwam gid siya pero nasagit sa sukal. Day! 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 Hanggaw ay. Kwarta, Day! Kwarta na, Day! Sigit-sigit Kwarta, gawas. Day! Kwarta ko no. Nayabag naman ni tawana, oy. Ma! Si Papa, ma! Nakalaw surprise! Unsa sa si Papa yung may kadaog sa swertres? Oh, nagkargi kwarta Papa Malay! Galing din ako na. Gaan ko di ako. Usa kag gatos. Gihatagan kag usa kag gatos? Umanay sa gatos niya na hatag Papa Mauna. No? Sa surprise! Kwarta! Papa, salamat pa! Saka diri sa taas, oy! Ay basig singgites gawas! Saka diri sa taas, adon! Mao ba? Nagkadaog kag 20 piso sa swertes alas 4 sa hapon, ro. Oh, Day! Oh! 10,000 daw na ko! Gawas sa sugal ug hantak. Misugal sa kag swertres, ador. Oy! Huwag mo katontakan. Oh, nitayab ito ko. Balik 20 pesos. Swerte, dakaog. Pagkadaghan na ba ni mo giintrahang sugal, uy, naunsa ka naman? Ay, nagsaram ko mutaya ng swertres, Day. Kaniya, nakadakop mo ko kaka. Kanabang dako kay kaka ka na maglukdog. Doon na bito, gilukdog nga. Murag nga ng puti o sa imo buko. Kuha na ko. O dito ko nagkuha sa numero. Nahala, sige, ambi na imo mga kwarta, bi. Ambi na yung ador. Ay, ayaw sa kuda, Day. Ay, tuma lang taan eh. Oh, ato pa manong ko sa akong pare. No, katubang asa sa masyaw, amoy akong palitan ani. Mag-inom eh. Mag-inom is pare saldo na ko. Kadarabas pa rin saldo, grabe kay nang mo inom. Samot nagdili iyang gasto. Ano lang ka na siya pa niya, oy, pag-inom na lang ikaw rang usa. Ay, dili na may muna. Oy, suod kayo na kunos pare. Unya, siya man gyud ang aser sa akong nadagan. Kung monitoron siya. Ay, abuto na ko. Sa iyang kumpare nga pala hubog kay dako. Kay basi matakda na nga kung bana. Apan nabugos magin si Ador. Ako na lang sa gitumanan. Pero gilimitan ko lang sila og pila ka botilya kay basig mahurot ang iyang daog sa swertres. Koridor, buwan na tayo inom mo. Nyaw, ano tayo suman? Ato punan. Daog gugod. Linda. Mura kag patok na. Hey! Binanobok. Shh, Linda. Hubog na ka, oy! Unda na mo nag-inom diha! Ay, punay ko dito. Dahil palit dito. Sama na sawahay. Sawaha! Hubog na yung tao kay ka, oy Ador! Unda mo to na nag-inom! Umubog. Papa, mong kumubog mari. Okay pa man ko. Maon. Kaya pa kayo na ako. Oy, Parisaldo, Oh. ikaw ang buta ko ipasabot, oy, si Ador nga akong bana, hubog na kay na siya. May ka man kay anad ka man kay inom, bahala kas kinabuhi mo. Ay, naunsag di lang nagmahubog na pare, mari. Ay, naunsag ka. Total, ni arawan na maginom dis inyo. Bitaw. Hindi ko po ka na niya. Pwede naman sa britsog ligi niya. Inyo ni balay. Man na ba na? Sabi niya ko asawa, gwapan ako asawa eh. May ko, may layo nag-inom. Niaraman ko ato. Pastilan ni mo Ador, pagkadaghan na ba ni mo besyo, sugal inom na unsa ka naman. Paghuwat, kay magpalit kog dugang ilimnon nga inyong mainom. Paghuwat! Uli na ko marihubog na kayo ko. Ginoo ko itaw ninyo, nagatog na lang ko. Kanya inigmata na ko, pagmata na ko rong kaadlaw, ingon paghapon mo ini. Di po na ninyong inyong giinom di ay, ha? Mari, ako'y nibalit sa gawas. Namukaw ko sa mga tindahan. Agay. Di agos ang akong ihi. Agay. Naunsa ka Ginoo ko? Paulin to sa doay! Nagkaihi na maguno ka na sa mo. Oh, naunsa ka man ka man ang ihis among saong imong kasunis basa na kayo. May banaw naman ang kalukod ninyo di hay. Pauli na ko. Kakalibang mo. Bastos! Paulin to sa doay! Pauli! Ay, salamat na mapanagid ako ang saong na limahong angso. Karoon lang yun. Hindi ko magkamata des Ador. Yaw-yawan ko giti ron. Tungkol sa sobrang pag-inom, nakaihi na lang iyang kapiyang kumpari sa sala. Huwag ibuot, makalagot. Kapoy kay kap. Kay
Kalapat ko. Oh. Sana, uwi pa ka? May kinagmata na kang padlunguna ka na ko, palahubuga ka. Sa sunod ba? Ayaw dan adin sa ato ala saldo. Kay nagpanaw iyang ihinasaw. Kung wa pa to na ako pugsa papauli. Uy, magkagawas kito nila siyang hugaw din sa tubay. Kakampoy ninyo, uy. Ayan, nagyaw-yaw. Tagsarap ito. Minom ramang ko kung makadaog ko swertrets. Kay, dapat sa ko. Gontahan, diha. Baliti ko dito, ginit sa power gawars tayo, eh. Ha, Ikaw po ginit. Dahil, baby, paliupi. ligo dito. Ipag maligo ka, rumawasan ka. Kaligo dito, oh. Ay, salamat daw na. Nakahigop na dyan ko init sa bawl. Linatan, human ako makaligo. Presko na akong pamitot, pamati. Hoy, di na ko gusto nga dadon pa to ni mo din ni Kay... saldo sa ato, ha? Kaning, day. Ambit ang sobra sa akong kwarta, day, eh. Sa? Nayabag ka? Uy, dong, diha to nimo gibutang imong kwarta ay. Diha na to diha ay. Ay, diya, wa malagay din akong bulsa. Kain mo, day. Kuha, di ba? Mao na ni gihahak na. Gikuha tong saldo. Gipainom pa nimo, nangihi pa diri sa wanan, gikawat lang imong kwarta. Ang ako kwarta? Wa na magkadya nimo. Di man taon ang mangawat si Paris. Saldo, eh. Basik ikaw mo'y nagkuha, day. O sa? Nayabag ka na? Kinta ako na rin kawatan din hiron. Basig na hurot di halito na mo gastos inom gabi. Ay, di intaw kumutuo nga nahurot to. Uy, 5,000 tong diha nimo. Kaya ang 5,000 di aman ako. Nagtunga matas 10,000. Animal gini saldo. Adtuon ko sa ilabi. Kuhaan kong imong kwarta nga iyang gikawat. Daan kayo kung ikay nagkawat sa kwarta ni Ador. Kawataw na ko, kawatan na maray. Kung ako pa nang ikawat, ito ganta, di na ako itong gantang naanak ko yung pitaka. Pagpalit ako gabi, igdog ang imnon nun, suman maray, ang nagihatan ako yung pitaka, mao nga, naanan ako. Yang anong libo naman ni Kapin? Ha? Anong libo na lang ni Kapin? Kagamay na lang good ini. Aba, uno man lang tao na, biluwa tao na nakukuhay maray, oy, wa. Di lagi ko mutuo nga wa ni kuhain ni saldo. Kagamay na lang ini, gikuhaan gini niya. Ay, na, di ba? Ito mangitag samok, day. Sagdiyan, doon naman tayo silingan diha, day. Kuyog ta. Ato ta dito, magkuha tag numero para swertes. Katong namatay na tong silingan? Tanaw na tong lungon, day. Katabang namatay. Tanaw na tong lungon. Naapay numero. Kay akong pustahan sa swertes. Mukuyog ni Ador nga may adto sa namatyan. Unya ala na pagkahapon, may pauli si Ador nga malipayon kaayo. Oh, day. Payon man? Uday tungod kay. Doon ako nakuha ang numero sa lungon sa namatay. Irot akong pusta nga akong kwarta sa swertes. Basta lagi, day. Kung kwarta, hindi ta basta makakadaog ko. Kung marambol to gani, daog yapon ko, gamay. Kay, rambol manong, panit, basta gamay, basta kay rambol ito, gamay. Ay, Basta kabo na. pala gamay. Nanganag yung kagpusta swertres. Abi kay nakadaog ka magkausa, gihurot sa gid mo pusta imong kwarta. Ahay, naunsa ka man, di kay na mo gawas imong gitayan, kanang gipustaan nimo, pikatan ta jud kang amawa ka. Sa gibuligan sa higayon, kay migawas man ang numero nga iyang gipustaan, apal rambol ra noon ang iyang dag-an. Kaya niya, karambol naman na imong nadagan. Maina lang, day. Kaya nakadaog man Japon ko. 3,000 ka pinang akong daog. Asa ka, day? Nagkailis mo ka. Musimba ko, may pagbukuyog ka na ko. Musimba ka. Nagkuyog mi og simba. Kuya dito sa simbahan, ako ginauo sa gibuhat sa kong bana. Kay ang larawan ni Senyor San Pedro, ang huganan, dunay misiwil nga tibuok usa ka libo. Nga tingali, wa matarong og sud sa naghugi ni. O gipunayan ni og kuhit sa kumbana. Uy, Ador, imo magod nagikuhit ako sa kalibo eh. Nga ni Senyor sa sudalan ni Senyor San Pedro, bakit ang kas mga tao ay mauwaw kita nimo ana? Sa pahari mo isapa kay ka. Nagkuha na kita ko sa kalibo, day. Huwag mo ni ihurot ako kataya sa swetresa mo sa kalibo ni Senyor San Pedro. Siguro ko mo na ako, ani. Kay kwarta mo na Santos. Kwarta mo na Senyor San Pedro. Magkadao ko, ani, day. Magkadao ko, ani.
Ako gay nauwaw sa gibuhat sa kumpana. Gikuhit niya sa sudlanan ni Senyor San Pedro ang usa ka libo nga mihuot kay wa matarong og pasud sa dagko. Pagka kong sa kumpana nga nahimo, dito ba niya buhatan sa simbahan ng iyang binuang? Unsa may akong buhaton? Aron mahunong na ni mga pagsukal sa sweltre sa kumpana? Di ko nabi, unsa man og kamo ang pasultihon? Linda. Bisita si Inday Shantol. Good Ay, morning, Inday Shantol. Shantol. Inday Shantol. Shantol, bitaw din siya. Hello, good morning. Good morning, Inday. Thank you. Ni Archie o ni Jennifer Dato. Thank you sa tanan nga namati karon namo. Salamat sa kanunay ninyong pagpaminaw. Kadaong. Wa man kini undang naman ta nahanging ng mastorya widaog ba. Ay, ang kuya ato ang gaba ba? Mao lagi. Ina na dili na mayo eh. Oo, kung arita sa unang sulat ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 7, mga anak, ayaw kamo palimbong ang nagbuhat sa matarong sa mga Kristo. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa, nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdanan. Ang hinungdan pag-ani sa anak sa Diyos, mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. Aha. Mao gyud. Oo. Mao gyud na, tinuod gyud na. So, kanay mo ang banasad, ayaw lang gyud palabii sa taon og kanang pasagdan ra ni Ate Pris. Mura ni man sa diya badlungo na Ate Pris. Oh, pituda po na, imong bana. Katuto pagbira niya sa kwarta ni Sewell sa dagkutana niya, Oh. pik-pik ang kamo. Pik-pik ta to, lima ka ang katong ni Siwil sa dagutan gihog to niya ni Siwil man. O iya gibira. O kwarta Cruz Santos ba ihog pa na nimo mahubog na. Nabi to kung uban ay bawaan ana nga mangkuhiton kuno nagtukog ang uban kan ra imo nga Oh, tinuod ay. Oh, Oh, anak nambog kay naibawaan nga sa Kristan at Pres. ang sa Kristan. Sa Kristan kana kunong mga sibot kay pang Sunday at Pres. Mukhaon sila chewing gum. Maklaro man og kuton. Ha? Tusluko ra na nilang tukog sa barbecue. Ang katong chewing gum, ilahay butang sa tukog sa barbecue. Tusluko na dito. Inigbira, porti na ka na mo pilit ng mga papel nga kwarta. Biyaan din at may puso na Ang mabilin, ha? Ipuso na Di ba yung uban dito? Ang kanang kunong uban niya, alamin na dahil Santo Niño, ang mga kanang kuan ko no, ang mga amot, isandig ra man dito sa luyo. Katungurag dito sa kuan. Oh, pag sandig ra kuno na dito, dili na kanang unya ra man na nabuhaon inig kuno rig yun. Unya, katutuslukon na nila diri, sinigagi ko no, kanang minga kayo, atuslukon, basta naghanda ko no mada, tag 100, tag 50, nagkanila makori, nya, malakaw na sa sila, nya, tusluk na sa, astang buguya mga bata, Mapili puro na. Karon kaloy sa Diyos, namatay na yung tao. Hello. Wow na, no? Lungang imong bana inday kay dili na maayo no kay hangtod ng balay sa Dios magbuhat pa siya og mga salawayong buhat. Di maayo. Oo. Ikaw, asawa man ka siya, Roy. Badlong nga po po ganing imong bana, we. Doon iba, ganing kasabi. Kuha na kayo pag ginana. Katong dito sa simbahan imo siya gibadlong imong gihagaw-haw kusga aron ni mga tao makalungog. Kana, Ang sakto na. badlong niya ka nang hinay na kaiba mo. Oy, Sagutan sa oy. kimutuman. Adi, asan ka nang una-una niya, kani kwarta na. Kusga pagbadlong aron malingi mga tao mauwaw nimong bana. Oh, mao na. Kauna ni. Dili maayo oy kay ang balay sa Dios kinahanglan magrespeto ikaw naa sa sagrado ikaw nga lugar no. Dili kay hangtod ang buhat nga salawayon imong dadon didto. Ana. Oh. Nagurestilan sa Santos ang gikuhit niya. Oh. Lain kayo noon. Okay, kwarta kuno sa Pedro sa daog ni. Oh. May lag mga ingon na unya dinagko na. Kana, may kuyaw. Mao na ni kuyaw, bam. Oh, kadto na Ang dinagko na. Ato na Ang mga bangko. dili sa bangko, kanang bangko, lisod man ang kawatan, kanang mga cashier, sa mga kuan. Sa mga mall. Oh, naamay rabay cashier nga, mulakaw kanang, di man mo mabantayan, kanang mga cashier, kanang inigkwintaw niya, makuhag, mga ikubag, mulakaw, abli ang kuan. Abli ang kanang kaha. Unya. Mo na'y kuyaw kayo nga, sundon ang mga kawatan. Unya, mga kwarta ra ba siya tepres, ihurot ra ba pula niya bangkas inom Why siyang inom barkada. gani? Oh. Kay inom ra, Oh. barkada, ano ba? Why inom? May tatukon, doon na patingali gamay nga konsiderasyon kung nangawat ka, gibuhi sa imong pamilya. Pero gani, dili hapon maayo. Pero arang-arang na lang kay sa imong inom, Gasto. gastos barkada, Oo. maginungdan, di Nya, sugal. Una yun, pagkakuha mong pitakas, Mauna. imong gipainom, Oo. ipakaon. Yan ara ba di ka ba, anak? Oo. Wa di maayong hinungdan, linugdangan.
ang iyang rason niya mo inom lang sa pihapil sa kung makadaog. Kaya sa itong sinder na ito kagapon sa diyang nahubog, ipailisan ko no iyang atay. Kaya sakit mo sa sig inom. Ilisag atay sa Badlunga ko na day, kay usbon ako diri, asa naman imong pagka-iwag sa panimalay, Correct, oo. isip asawa. Ganahan ka, inyong mga anak ko niyang mingon, uy, anak mo na ni Kuan, Oo na. manguhit ko Mari kwarta sa... kayo ba? Oh, anak mo na ni... Labi na nagka-anak babae, mauwag. Oh. Uwaw kayo eh. Uy, Uwaw yun. anak mo ka ni Kuan, katulong nguhit ko kwarta to Oh. santos. Ikaw? Mao na uwaw. Oh. Lain luoy kayong mga bata. Basta badlungan na yung bana. Oh, Lisod kay Linda. badlungan siya dahil kay naundi era bataan ay basig ubali uno ay pwede din ako ito na mo si Will. Oh, Di may maayo. nagkatag kag dili maayong ehemplo. Di yan. Badlungan siya. Salamat sa pagpadagan atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle